Ayo. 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 Ay, tay. Mayong to. Oo. Pwede ko mamaraig sa imo ha, tay? Naman. Pwede ko mangayo kanon, tay? Gutom naman yung gayo, tay? Wala gani. Ha? Lagi, wala ko paniod to. Wala kay panood to? Wala. Pampuy bugas na po. Ah, wala kay bugas? Wala. Ikaw ra nag-isa nagpuyo rin mong balay, tay? O, ako raan eh. Ikaw ra isa? Pila na edad nimo, tay? Isintay ko no. 71. Oo. Sa ato pa wala pa pug kay panood to karon? Wala pa po. No. Gutom na gani ko. Igutom na ka? Napa kay pamilya, tay? Wala na, kay mga minyo naman to sila. Ah, mga minyo na imong mga anak. Hmm. Imong asawa? Wala na po. Mga kape nagtuig po na naman tayo. Pwede ko magkikistorya sa imo, tay? Dire? Kadiyot? Dire ra ta? O kapin patuig namatay mga asawa. Nasakit man to siya o dugay naman itong kasakit. Ah, dugay na kasakit. Kaya na 17 anyos na kasakit o mong gitumutang-tang. O ako makapatambal kay wala man ko'y kwarta. Wala ka patambal sa mga asawa, tay, kay wala may kwarta. Wala'y kwarta. Sa ato patay giantos sa niya ang sakit. Mantos na. Hantod nga naputlan siya ginhawa. Oh. Unsa man puy panginabuhi nimo, tay? Sa'yo magraha ko. Unsa man raha ka ng kahoy? Kahoy. Imong ibaligya. Oo, ibaligya. Nya karon wala ka kapangraha. Wala. Ano magkakapangraha, tay? Wala kasi yung pukog bati-bati. O kibali na sakit pug ka. Naumpoy kuto-kuto ko na kong bati. Ulcer siguro na, tay. Ay mo nila. Ulcer ko na dugay ra kuno ko namatay. Oo. Matwas doktor. Ay nagpinsultungan ko. Ay nakaan ko nilang tambal. Ay pamangap maayo. Sa ato pa nakapacheck up na ka. Oo, sit up. Unsa may result sa imong check up, tay? So ang pulmonya mo no? Pneumonia. Oo. Nya karon tay wa ka palit og tambal. Wala. May problema ko kayo. Karong gani wala ko'y bukas ako pinunto. Wa jud kay paniudto karon, tay. Wala. Pasensya lang yun kay hindi ko makatahin mo pagkaon kay wabag ko'y bugas. Okay ra, tay. Sige, tay, ani na lang, tay, ha. Ako na lang mohatag nimo, oh. Sama na daw. Para ni sa imo, tay, para makapalit kag bugas karon, ha. Sige, duwa ta, oh. Salamat. Ha? Salamat. Sige lang, tay. Salamat kayo. O kani tayo, dungagi pa, oh. Kana pampalit na nimo bugas, tay, ay kuan sudan og bugas. Nya sobra, tay, palit lang pug tambal, ha. Kay basing kaloy as Ginoo, tay, makabalik ra ko sa imo diri, ha. Salamat ani kay ako makausay ko kaong ko wag na akong bata o abotire kakaong ko pero wag ko sudan-sudan. Wa jud kay sudan. Makakaon ka? Wala. Mo? Wala gyud. Ang tuson lang nimo guys sudan. Oh, wala. Wag ko sudan-sudan. Sige ra, tay, ampo lang sa Ginoo kanunay, tay, ha. Pila edad nimo karon? 71. 71. Swerte na katay ba nga nakaabot kag 71. Kami ani ambot lang makaabot pag 50. Nya tay, maoro to, tay, ha. Amping ri kanunay, ha. Unsay ngalan nimo, tay? Jose, apelido? Narido. Oh, sige, tay, maoro to, tay. Amping ka kanunay, tay. Sige. Sige. Aso karon na patay ba ko nga duwa mo ni ang PHL Best. Tudloan ta mo kung saan pag-register, no. Ibutang yung username, password o confirm password tapos ilagin na din ninyo. Kung mandagan tayo mapilian nga duwa dira. Magpili ka mo kung saan inyong gusto duwaon. Tapos tudloan ta mo kung saan pag cash in. Tuplokon na ninyo kaning kilid sa inyong amount. Tapos na GCash na kabutang. Magpili ka pila mo cash in 100, 200, 500, 1,000. So karon tudloan ta mo kung saan pag withdraw, tuplokon na yung tao na kabutang diha. Tapos withdraw. Mo na naka-utang. Ibutang ninyo inyong amount, pila inyong withdrawon ug transaction password. Sa gusto mo duwa, nasa comment section ang link. Paalala ni ha, bawal ni sa mga bata, 21 years old pataas ang pwede makaduwa ni.